Ako, G-Prox! Yates! Naano ko sa kiboy! Nitago ko diriya kay nakasala ko! Mura na kong si Senator Botohan ni Bay kay nagtago-tago! Ang nakalahi lang niya kay nasya sa Senado ang ako kay naako sa simento! Mauna si Bat ko kay gilitso na kung baboy lang na daw kay basig ipapurok pa lang ko ato! 60 years na si G-Prox kinana diriya sa kid! Ang kinahanglan ako karon kay mag-survival ko ba kay wala biya ko'y kaubang diriya? Lisudag na nang gipangita to sa mga otoridad oy sa mga barangay tanod. O wala pa lang lagi nakasala si G-Prox. Dili yung tama katago diri sa cave. Magtagoy-tagoy ron to sa ilang buloy. Yati nakasala ko dito sa mga bay kay gibuhian akong kabaw ilarte. Ay tama, mutago din ko sa table para di ko makita nila. Mag-survive ako eh. Hoy, dito. Hoy, G-Prox! Naalagi ka dire! Nakamubuganay ka diri ako nakauna diri. Nakasala na po kano! Ako pod! Oh, nakasala ko ba nalitso na kung baboy lang na to? Ikaw, nakasala po ka no? Oh, nakasala ko bay kay gibuhian akong kabaw ilarte. Gisungag pa yung mga tanong. Agay! Ikaw, nakasala mo diri katago diri. Ikaw ka sa dire? Okay, ikaw tao diri oh. Mag-survive yung tanduha diri aron. Yati mo ragot pag G-Prox! Asagot! Asang guta pero sa di lang kinakasalam tayo nga na yun ang gunta yun ta. G-Prox, itong pagkaon na ni! Survival mode yung ta ni ron. Mangungat na ta! Tadra! Mura yun ta kung bayan ni ron sa kayo ta naglubi. Tinibert na to ni Sakon. Taas man! Dilihoy kaya ra kay nini mo kadako ni mong lawas tulakon ra man tigang maglisod ka. Unyag mahagbong ta dra, mapiyang ta! Ayaw kabala ka kayo. Magbong ka salam na ni Arki kay ngano bitong iya kang giadlok nga kuan nakasala ka sa ilaha. Sige na lang, G-Prox! Sige, sige, Bert! Saka, Bert! Kaya ra ni mo, Bert! Sige, sige! Taro nga po! Sige, sige! Taro nga! Sige, Bert! Sige, Bert! Saka, Bert! Yote si Berto, yun ay, makay musak ka ba? Pusong ka po ni reklamo ni mo! Ikaw kat-kat rin! Oh, sige, ako iskakak ba na ako diya! Sige, Bert! Ay, bitong di ka kasaka, ha? Sige! Sige, sige, ikaw na! Kaya tulak ka! Kaya hawak magkabusak ka! Ya! Ugat ka po ni mo glubot ni Prasay! Oh, tanawa! Nanak ko sa babaw, no! Dalar mo kikat-katon doon! Nagdakor dyan ang kahan ni mo, Bert ba? Di ka kabalo mo kat-kat! Hambog pa kay bay! Yatis, nasibat ko ba kay sig kasabuan ko ni mama kay gilitson ni G-Prox ang baboy na mo. Dako na biya tog halinunta. Ako'y makasabuan. Ako hinoy na pasanginlan kay ako magidala ang ulo sa baboy sa balay. Sabi ni mama nga ako'y nagtutsar ka G-Prox nga akong litsonon. Pihutay sa man ro sabaron. Ako nga doon, be, para na ako'y kauban pag-survive diri sa bukid. Pwede siguro to na kumahimong amigo ba? Ito na ko, be. Pupunta na akong, be. Uy, hala. Si G-Prox man nagsibirto, oh. Gisa ka ba dyan among lubing ang kusog mo nga ba eh. Impas, double damage na pagkuhan eh. Pagtungo siguro ng mama ako na pinagdalaan nila. Ako ning badlungon, be. Ano yan? Pina G-Prox! Patas tagiyaron! Ay, G-Prox, Berto. Inyo nagkikawat ang lubi, ha. Bahala na ka dra! Narto? Bahala na ka dra! Mabalik na ko dra sa cave! Bahalag madakpan ka dra! Ay, Bert! Ayoko biya! Ay, Bert! Ayoko biya! Ay, Bert! Sabang, Bert! Guys! Nakita sa kupiyang ko yan! Tagam, piang lagi. Buktot niyo ba? Ay, ikaw sa'y pailot na nalang to kay ikaw